kumpadre. Padre. Apa itu dukan pelak dito eh, kumpadre. Damat dati pagtunwan. Sige tayo rin mabalin na todo, kumpadre. Tayo lagi ta. So nga tumudok pala tamo ta. Gaya mayat sa Biyernes Santo gaya mita. Tudukon na ta, padre. Ta na ron. Ni. Sige dito, hindi mabalin na tudukin. Tayo lang. Ito ini. Sige. Dito yan nakit, dito yan mo tuntudukin dito yan. Baslaat mo na tayo. Ano pa? Lagi bilag tama islatap kamayam dahil. Imasam dati pa ng tunom ka dati tilapia. Amo pagbalbalin na kaslabangbangan kumpadre wang. Malay mo di mo na yan at tinuno ta. Tinuno. Ay isnisit pa yung kimot ni Cardero. Di mo pa yung malagi, mo pa yung malasin na pilapia iti. Siya mong bangbangan. Namo na ket adayot paggapan di kita bisita ta, kumpadre. Oh, madre. Much later. May pumashare di kita followers makin kumpadre Sani. Di kita taga Isabela. Welcome Isabela. Company. Nakaspik langit. Nakapaigid langit ta. Sobrang kasi. Nakastrike lakit takimot na, okay na. Pre. Ngayon yan. Itamang di pau-paulan dito mo hanggang sa kanto yun. Ano kayo mo ito? Dumanong kayo. Ito tinanong mga lugar mo eh. Kilakit dumantano ka, dumanong kayo. Sulinat gaya ka barangay. Way, nasulinat ka. Sisyo na sulimot. Dikit from Isabela. Pumasyar kin di kumpadre Sani and company. Nakasalutan, biskar na lutan. Kasla balay mo na taro. Oy, ipapabalay yung ratan. Pare-pare ang lukan. Pa sa costume mo. Ay, din computer. Okay. Much later. Lumamimpinsan tanyo nyo ka na. Kumpadre. Tanod. Pagyamanan ta ka dikit bisita followers ta dinanon data dito nanon mga lugar tayo. Ore adayot nagapgapan da. Dikit bisita ta kumpadre. Ay, Pero gik man ka dito. Okay, say hello. hello. Dapat tagapri ka. Ay. BBM lo ta. Okay, kita tayo man dikit ka tayo. Bisita tayo. Ate. BBM. Makita mo. BBM tayo. Okay. Shout. BMM. BBM. Iyo nakmo tamay sana. Umistorya ka man ngalad kumadre, ngarod. Ngarod kung warak pa yun ngalod. Umistorya ka man. Panggaman digiti taga Isabela nga sa ngaili tayo. Pura padre narigatsak panunot istorya padre ngam kapata pilitin na kag istorya padre kala istorya. Naman kumadre. Ala. Pura kasla timal istorya ko padre kat tungkol man di na kaya nagiginak jay ko. Ay nakai kamangaki ko. Uy kumpad. Kastoy. Ya. Nagis istorya. Naginom kami. Yang tilaingkot sa jay. Nakatana par makur di aswang jaka bang bantayan eh. Uy kumpad. Tata. Inayabandag digiti bumarangay sa jay nga intay man aganop ko na da kanya padre. Paganupan tayo ko na ijay ang kaaswangan nga naparmak mo nga nagtartaray nga aswang ko na ta. Pang kami, inaibanak, 5 kami. Opo, sa gagay sa kam ti paltog, sa dudwa kam lat balat, ano maitira tayo amin dito yan, ado nga og sa kadaaling mo dito yung kuna dapat eh. Uy kumpad
At ano, dakam siya kamantayan na, nagsisina kami. Sina, kanya-kanyang baginay kalasagan. Sa dudwa kam lat bala, tayo sungar titulag. Wan kumpat. Oh, kasyak mo tagat, nakakita mo tisong kung may panakil, nakaslagin ni dati yun eh. Data, nagugna Data. Ngam nangisit lang. nangisik lang. Sunggong araw. Oo. Nakakastay na, kinilata ko yung kung kita pagpraktisan ka mang mo. Sinit. Sinirita ka talaga. Naala, nakita ka nag-post mo. Kapos hananat na. Imbadig di paldog ko, sa ako na paninuli. Nga mano na nga ito, pare, gagangay lang. Wan kumpat. Napang ko inuli na. Ideranda nga, iturong nga ikasya nga itapuak. O, kinatimapak mo di sunggaw. Sinibiyag gayam. Inalala di paltog. Siyak mo ti sinublag na pinaltugan. Imbag tatudbudbud bala na padre. Tadi nakit tinatag ko ma. Nakala na di bakrang ko. Hindi nakita ko yung pasirita. Nagkuro ba ka na lang yan, di ka kayo na. Damgis ti bakrang. Nagasa na ako ko na. Datan. May dati kita di kadwa ka na ganop. May daan. Nakaalalagid din ko na da. Wan Bangak mo to. Og, sagan alingot na alanang ko na da. Tartar din medyo yung gaon. Damatan ako. Datal yan di ponde kayo na. Sakti na si Wanda, narimatan niya ang awidan. Opo. Wala, nagpawala, malas tayong wala. Gumahan nyo na ala nga talaga di sunggon. At saan, nakasarsaran tayo, langilangan na sunggo. Di sunggo na teknik. Siya kung di na si Wanda, narimata. Mangibigay ka man ta na alayo kung wala kami. Kasi anong ibigay ito? Tao! Isani pa ni Biyo! Kasa lordo-ro ka undak padre. Ayat nga rumbot. Awang pagkakatawanin na. Ano na? Di pa yung naksit, tinumuto yung biyang. Shout out. Thank you, thank you. Tuwa na po. Digiti, taga Kabatuan. Isabela. Kagadayo ka nagbakasyon padre. May panggapla ka data padre. Yung sakripisyo ka nagbakasyon ka data. Thank you very much. Panyero.